aron mo daig mo simba. Umuyok po sa buhing ngalan sa atong buhing nga Dios. Hallelujah. Dalay ko niyang pangalan sa ulit katapusan. Gawas nun kita nga mo daig bisan taliwala sa makawaladon. Mapagsulay mo ato siyang daigon. Hallelujah. Aduna kita'y kagawasan nga mo daig sa atong buhing nga Dios. Hallelujah. Nagsimba sa ngalan mo, Heso Kristo, gawasan ko. Nagsimba sa ngalan mo, Heso Kristo, sa kadagaya o kawaladon, sa kalipay man o kasakit, walay paglubad ang akong pagsinggit. Gawason, malukso ko, kaya ko malipayon. Gawason, musinggit ko, kaya ko maraugon. Singgit sa kagawasan, o singgit sa kadaugan. Gawason ko, ang simba sa ngalan mo, Heso Kristo, gawasan ko. Nagsimba sa ngalan mo, Heso Kristo, sa kadagaya o kawaladon, sa kalipay man o kasakit, walay paglubad ang akong pagsinggit. Gawason, mulukso ko, kaya ko malipayon. Gawason, musinggit ko, kaya ko maraugon. Singgit sa kagawasan, musinggit sa kadaugan. Gawason, mulukso ko, kaya ko malipayon. Gawason, musinggit ko, kaya ko maraugon. Singit sa kagawasan, singit sa kadaugan. Singit sa kagawasan, singit sa kadaugan. Salamat kami kaimo, Ginoong Heso Kristo, pagkamaayo mo. Tingani kaling kalibutan, aron kami may kaluwasan. Ang ngayon kang napasilugan, kung diligod ka bayran ang kaayo mo. Kung diling makitungan ang kaanyag mo. Ginoong Diyos, kalaping naramanan, nabaw ka sa tanan. Ang ngayon kang pasalamatan. Nawata ang amo mga kagdagin, igong sa mahumot na insenso. Pagkayabani ka sa iyong trono, umahimaya ka, umahimaya ka, umahimaya ka sa pagsimba. Magpapasalamat kami kanimo, Ginoong Heso Kristo, pagkamaayo mo. Mingani kaning kalibutan, aron kami may kaluwasan. Ang ngayon kang pasidunggan, kung diligod ka bayran ang kaayo mo. Kung diling
tugnan ang kaanyag mo. Ginoong Diyos, galaping gamhanan, dabaw ka sa tanan. Angayan ka nga pasalamatan. Dawata ang ako mga pagdaging. Bigos ang ako mo na insenso. Pagharabariha sa iyong trono. Kung mahimaya ka, kung mahimaya ka, kung mahimaya ka sa pagsimba dawata. Dawata ang akong mga pagdaing. Ingon sa mahumot na insenso. Paghailabadiha sa imong trono. Ug mahimaya ka, ug mahimaya ka, ug mahimaya ka sa pagsimba. Oh God, oh hallelujah, yes God, holy sama kanimo Dios Lord God, hallelujah. Angayan ka namin dahil ka Lord God, mo kami Lord God na angayan ka sa mga tabangan Lord God mo dahil diha kanimo Lord God, Lord kami Lord God, hallelujah. Pasalo kami Lord God, kung nakasalaman kami sa buhat sa nalang sa pulo Lord God, mo kami nga takos Lord God, hallelujah. Nga madahig di sa imong buhinganan Lord God, hallelujah. Yes God. Tulong mo, Ginoo, kinabuhi sa mata ko sa amudang o kanimo. Tubig ha sa katagbawan, wala'y katapusan. Pagkaanindot na dagang tamon, kibati ko ang kaanghaw sa tubig mo. Bubuhi ako karong Ginoo, walay laing makatagbaw o Diyos sigaw. Humala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Sa makausap pa, ang tulong mo, Ginoo, kinabuhi sa matagusang amudang mo kanimo. Tubig ka sa katagbawan, walay katapusan. Pagkaanindot na tagamtamon, kibati ko ang kauhaw sa tubig mo. Bubuhi ako karong Ginoo, walay laing maka
sigaw, bala ang espiritu, tubig ka. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo, bubuhi ako karong Ginoo. Malaylaing makatagbaw, uriw sigaw, bala ang espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Muna ko, tagbaw ako sa tubig mo, o Ginoo. Muna ko, tagbaw ako sa tubig mo, o Ginoo. Muna ko, tagbaw ako sa tubig mo, o Ginoo. Muna ko, tagbaw ako sa tubig mo, o Ginoo. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo, bubuhi ako karong Ginoo. Walay laing makatagbaw, uriw sigaw, wala ang espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Wala ang espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Hallelujah, God. Tubig ka sa among kinabuhi, Lord God. Ikaw among katagbahan, Lord God. Hallelujah. May sama ka nimo nga Diyos, Lord God. Ikaw nagatagbo ka nunay ka namin, Lord God, sa iyong presensya, Lord God. Hallelujah. Salamat, Lord God, sa iyong pagkamaayan, Lord God. Takos ka, Ginoo, mapagaray ko, Lord God. Ay ang ayan ka niining tanan, Lord God. Gamhanan ka nga Diyos. Hari ka sa tanang hari, o Diyos ka sa tanang Diyos. Walay sama ka nimo, O God. Gamhanan ka, ikaw nga Diyos. Buutan ka, ikaw maayo, ikaw nga Diyos, Lord God. Mahigop maan. Ikaw nga Diyos, sa matag-usan na mo, Lord God. Hallelujah. Noong Diyos, ani ako magadun diha kanimo, bayawon ka, awitan ka, uban sa akong pagigugma. O Diyos, pasaylo ako sa akong mga kasaypanan, kay ikaw lamang ang akong dalampanan. Walay lain kundi ikaw lang sa
Dakos kang pasalamatan, O Diyos, pasaylo ako sa akong mga kasaypanan, kay ikaw lamang ang akong dalampanan. Wala'y lain kundi ikaw lang. Salamat, O Diyos, sa gugma mo ay kinutuban. Ikaw lamang ang anglayan, pasalamatan sa gugma mo. Naku, sa kalibutan, halat ko ang akong kinabuhi. Kalima ako mag-aawi, umagadagigod, magasimba. Tungod kay takos ka, takos ka, takos ka, pasalamatan. Yes, God, takos ka nga pasalamatan, Lord God. Pasidunggan, Lord God, ang imong buhay nga, Lord God. Kay wala sama ka ni mga Diyos, Lord God. Hallelujah, hari na silang hari, Lord God. Busa, Lord God, umupag himaya, Lord God. Ayaw lamang ka ni mo, Lord God, ang itugin ang tanan. Pinaagi sa pangalan ni Jesus, ang buhay nga Diyos ug manluluwas. Amen. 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 If you truly love your God, then give thanks to Him. So, you go now here in the front of us. So, dalay ko ng buhay ng Diyos sa walay katapusan. Ang atong buhay ng Diyos, walay pagkausap. Amen. Kani adto hangtod karon ang Diyos ni Isaac, ni Jacob, ni Abraham, ug Diyos usab nato. Muna maigsoon, wala kay angay nga dili ka pasalamat kay tungod atong buhay nga Diyos maayo sa tanang panahon. So, kinsay muna igsoon, isugin na na, ayaw na na tipik-tipiki diya. Kay basig mag-awas biya na. So, God bless. Ayan. Akong balik ko sa mga kay Bitaw. Yan lang na siya. Kato yung pinapuno ko ba itong istorya bitan ako bingo? Ayan. Murag nasumpa yun kay God. yung nakuha di ko nakuha ba kay tabo ko yung ito nga pula niya magyanit kay pag ano ko registro okay kayo? Ay, lima pasama tayo sa ginong Diyos kayo di pa mayang ginoo sa tuwa at sa kuha at sa tuwa tanan matay nga to maka huwag ito mama dakot sumunta ko ito kay pula ko rin tapos ko na ko ka nalingan ako sa istorya ba niya sino padagan ko pag mauna ito may Tugasan na natin dito. Praise God, salamat kayo sa mong kinabuhi yan. Sayon min nga, bago pagyod ka nam nakauban, pero nalipay mi kay tungod. Makita namo nga ang Dios nagapamuhat nga na sa mong kinabuhi. Amen. It's a privilege na makahatag pagpasalamat sa itong buhi nga Dios. Amen. So, dalaygon gayud ang buhi nga Dios sa wala katapusan sa mong kinabuhi ya. Mahulagi na, itugyan lang yun natong tanan kaniya kay ang Dios lagi makapamuhat. So, kinsan mauna, so, mga patanol.
Batanon. Praise God, salamat daw. Salamat din ko sa Ginoo tungod sa kamayon niya sa mua. Tagaan min niya mayong panglawas sa adlaw o tibok simana. Wala di mga balatian nga yang gihatag kanamo. Ug isa pa kay karon nga kuan gyud tagaan gyud ako gyud siya og kuan gyud di kayon kay Domingo man karon mo man gyud na yang gi kuan gyud nga gihatag nga kuan gyud nga Domingo musimba gyud kay perminti na lang yung trabaho ang ato ang makuanan wala di mahimo sa kanjud ato gyud kay ang Ginoo ra man ang naghatag nato ngayong panglawas gininhawa libre kong gininhawa nga gihatag sa Ginoo sa tuwa di balusan po nako sa pagpangalaga diha kaniya nga mas maligod pa jud ko diha sayang atubangan kay isod ra gyud kong palanglitan kung di ko mangalaga sa Ginoo pero hawang sa akong kinabuhi gyud kay dili ko na ko mapil ang kwadto kayo sa Ginoo gyud nga iyang gihatag kanako. Kana ra siguro. Praise God, salamat kaya. Muna sa aduna na gyud kay pulong sa Dios. Maribyok na gyud ni mong kaugalingon. Amen. Ang makayon ka o Domingo karon simba ko kay adlaw karon sa Ginoo. Amen. Una may son nga magtinarong na kita labi na karong panahon na. Amen. Hapit na kita ang end times. So, dalay ko ng buhay nga Diyos. Napa ba may son? Isa pa na buto-buto diyang kasing-kasing. Kasi dagang pasalamat diya. Praise God. Sige, para kuha na lang yun. Ako na lang yun. Dagan man po, kung pasalamat lang po, dagan yun tayo kapasalamat nga sa tumbuhi nga Diyos. Amen. Dili ko maula mo barog diriya, mo balik-balik, balag, tanaw nyo. Sa natuhan, balik ka na. Magpasalamat. Ison, matod pa sa gingon ni Kuya. Ang kinabuhi nato, kung sa ospital ka, mubayad na sila pinagpila, ang isa ka oxygen, ambot. Ang isa ka oxygen, aron lang makaginhawa. Di ba? Pero karon, ang karon nakaginhawa ta. Sukat pagit pagkagabi eh. Amen. Muna nga, dili po ta nga imunda pagpasalamat sa tumbuhi nga Dios. Muna maigsoon nga, dako katong pasalamat sa tumbuhi nga Dios. Kay tungod, sa Diyon, maugyoy nagagiya, naghatag yun ako, kaalam mo kay balo, o bisan pa sa, doon naman ko'y ka ng group chat po nga gunitan po. Salamat kayo sa tubuhay nga Diyos kay bisan pa kanang double time na bitaw ko nya. Dili di kay double time, ako na di triple time kay sa computer syempre daot na akong cellphone. So sa computer kumadto nya pag chat nila is wala pa man din na settle ang buluhaton kay niya na pagkagabi gabi dito siya nga Bible study. So wala pa dito siya na settle, wala pa mag-opening prayer, wala pa mag-testimony, o wala pa mag-closing prayer. So akong gibuhat, akong time in town kay 1.15 seconds na lang, patay. Unsaon ako ni Lord, unsaon ako ni. So moto nga, nihangyo ko sa tagiya nga, mulam sa akong Jesus. Kay akong itagak sa kay nasa ko buhaton. So muna may son, pagkahuman niya na nag-chat ko mga tao, pang chat na ko isa-isa akong mga kaubanan, mga membro po dito. So pasalamat ko sa tumbuhi nga Diyos kay tungod, one chat lang yun, mingon sila nga, kailan po, kay Tagalog man naman son, munang kuhan,
Kay kasagaran mo kung mga kauban na mo dito is mga Tagalog pero dagang kong Bisaya. Pero mo lagi na Tagalog lagi ka basta musulod dito. So, nga niya ko mapagpalang gabi po, maaari ka po bang maglaan ng isang panalangin para sa ating Panginoong Diyos ngayong gabi. So, dalay ko ng buhay ng Diyos may son, kaya ang tubag yun na, kailan po? Ngayon po ba? Through virtual o chat lang po? So, nalipay kay ko may son, kay tungod, kanang mura ba, kuhan sa Ginoo ba, testing na dito akong pagka, na full time na akong oras, kay, usa pa, gabi na po, hapit na ang curfew sa mga, kaya ang curfew na mo dito, 9 o'clock. So, muna nga, nadali kong chat nila. Pasalamat ko sa Ginoo kay one chat lang, ni-approve dayon sila. From opening prayer to testimony, medyo nalangay man sa mag-lead o gospel, but salamat gyapon sa buhay nga Diyos kay ang iyadyong buluhaton, nagpadayon Diyos. Muna dako kay ko pasalamat sa tumbuhay nga Diyos kay siya gyud nagapamuhat bisan pa sa mga gagmay nga buluhaton, madagko man, ma-online man o dili, siya gyud nagahatag og kalampusan sa matag buluhaton. Muna nga dili na ako kauman pagpasalamat sa tumbuhay nga Diyos. Ug ginabalik na ako ang tanang dungog, kahimayaan ug pasalamat nga kaniya. And before we proceed to the Word of God, so naday muhalad og awit mga igsoon, so mamati ta sa ilang awit nga sila tay naibalo kung sa itatli silang awit. Oh, God bless.
perfect. Ha? Bisa pagmingon ka nga kasaligan jud nako ni tawhani kay amigo jud kay nako ni close. Tinuod man na mo salig ta pero limitado lang lagi. Amen. Kay wala jud ta masayod sa unahan. Amen. So dili pod perfect nga bisan og close nato kanang tawhana pero dili lagi niya mahatag ang ato ang mga paginahanglan kinatibuk-an o dili gyud ta niya matabangan sa tanan nato mga paginahanglan. Kay tungod diha lamang sa Dios nato matagamtaman ang tinuod nga kalipay, ang pagtabang sa Dios, walay limit. Once ka kita mo tawag na sa Dios, kasaligan yun siya nga sa magkatubag gani kanato. Amen. Mayong hapon sa makausapan, labi na po sa mga naghatag og mga testimonyo mga pagpasalamat gana sa Ginoo. Salamat kay sa inyong tanan, okay? So nini marasa mo ato kita sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Kay ato ang oras as 4:10 naman. So magapanindog kitang tanan mga kaigsunan. Atong abrihan ang atong mga Biblia diha sa Mateo kapitulo 20. Mateo kapitulo 20 gikan sa bersikulo 1 ngadto sa 16. Mateo 21 ngadto sa 16. Mao kini ang mensahe ngadto ang mabasa dinhi. Mao kini ang panahon nga adunay sambingay nga gihambing ang atong Ginoong Hesukristo may tungod sa mamumuno sa parasan. Verse 1, ang paghari sa Dios sama niini. Adunay tagiya sa usa ka parasan nga milakaw sayo sa buntag aron pagpangitag mga tao nga iyang patrabahoon. Bisugot sa paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw o gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagka alas 9, miadto na usab sa merkado ug dito nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga walay buhat. Busa mingon siya kanila, trabaho usab kamo sa akong parasan o hatagan ko kamo hustong suhol. O nangadto sila sa pagka alas 12 o sa pagka alas 3 maog hapon ang iyang gihimo. O niya sa hapit na kadto mo alas 5 miadto siya sa merkado o ginto nakakita sa glaing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya namutana kanila nganong giusikan man ninyo ang tibok adlaw. Sila nanubag kaya wala may mipatrabaho kanamo. O mingon sa kanila kung mao kana, trabaho usab kamo dito sa akong parasan. Sa pagsalop na sa adlaw ang tag-iya mingon sa iyang kabatas, tawga ang mga trabahanti o hatagi niya sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol katong ulahing gipatrabaho o gipaulahi katong unang gipatrabaho. Ang matagusa nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo. Busa sa pagduol na sa mga tao nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan ang usag-usa kanila giatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol og nagbagutbot sila batok sa agalon. Mingon sila, kini matawhana mga ulahimong gipatrabaho. Nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras. Samtang kami nagtrabaho sa tibuok adlaw ug napagod sa kainit. Apan bisan pa niini, imo silang gihatagag sa mga suhol nga imong gihatag kanamo. Ang agalon mitubag sa usa kanila. Pamati ra wala ako manglimbong nimo kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon dawata ang imong suhol og pauli sa inyo. Mo'y akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kinimo. Wala ba di ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? Unasina ka ba hinuon kay ako manghihatagon man? O gitapos ni Jesus ang sambingay na sa pag-ingon, busa katong naulahi mahiuna. O katong nahiuna,
maulahi. Mag-ampo ta. Among halangdon nga Ginoo, balaan nga Dios. Lord, salamat no sa Ginoo sa maong pribilyo nga kami ania nagatigong aron nga magapamati daha nausab sa imong mga pulong. Lalay ko na imong pangalan o Dios sa walay katapusan, pasidunggan ka o pasalamatan kay ikaw maayo man sa imong makinabuhi. Lord, kining among buluhaton karon Ginoo, amo kining gisalig ang tanan nga kanimo. O amo kang ginatugutan o Dios nga mga panlihok diha sa among matag usa ka mga kinabuhi, pinaagi sa mga pulong nga among madungog karon Ginoo. Salamat nga kini makahatag o Dios og pagpukaw o katin-awan diha sa mga kinabuhi. Aron Ginoo mas damor namo masabtan ang imong mensahe o mas damor kami hinuon nga mapaduol nga na kanimo kay masabtan manamo ang imong pulong ini maoras sa Ginoo. Salamat Lord nga ikaw nagahatag ka namo og kalipay aron kami makaanhin ini nga dapit aron Ginoo nga magkatigom aron sa pagdaig na kanimo o magapamati diha sa imong mensahe. Salamat Ginoo sa imong pagpamuhat sa matag usa mo ka mga kinabuhi. Mao kini ang among pag-ampo o Dios nga amo ginasalig o ginadangop namo nganha kanimo Lord. Salamat sa mga pulong nga imong ipadayag ipaabot nimo gani kanamo nimo rasa. In Jesus mighty name, amen and amen. Okay, ang tema nato mga kaigsunan ni kahaponon is managsama lang ang atong suhol. Unya, pag muabot ang paghukom. Ha? Managsama ra gyud ang atong suhol. Unsa kining suhol? Ha? Sweldo. Sahod. Unsa ba? Managsama ra gyud ang atong sweldo, sahod, suhol sa panahon nga kita moatubang na gyud sa Ginoo. Amen. Pero dinhi sa kalibutan, lain-lain ang atong sweldo o suhol. Depende na sa imuhang gisudlan nga kumpanya o trabaho. Pero kung professional ka, siguro maka sahod jud ka og dako-dako. Dako-dako. Kung doktor ka, mo bulan jud tingali kag mga 40, 50 pataas. Inana no. Munadaghan karon nga mangandog nga mahimong doktor. Ang uban tingali mahimong teacher. Kaya siyempre mao mo ko na ang mga pagdasig sa atong mga ginikanan o sa uban sa mga tao. Bang mga tao nga kinahanglan mo tapos yung kag eskwela. Kay tungod kay para aduna kay kaugmaon. Tama man na siya. Amen. Pero ang mas tindot dinaa kung naghatag ng panahon dinaa sa mga trabaho, sa pag-eskwela ba o trabaho ba, dini kalibutan na para ta na aduna tay kaugmaon di kinahanglan dili jud nato kalimtan ang Ginoo. Amen. Kaya saan man na nakahuman ka og kurso nga bug-up kayo, unya kay wala kay simba-simba pod. Wala po ka nangalagad sa Ginoo, wala gapon useless ang tanan. Wala ka nakapaymuot nga sa Ginoo. Dagan mag-ingon, kinahanglan ang imong mabana, maasawa ka ng kwartahan. Naana ba no? Ayaw pag pangasawa o ganang Kristohanon. Ay pangasawa pastor. Tuway makaon na. Pangasawa o profesional. Na ba no, mga tambag ba no? Pero wala sila masayod nga ang pastor is the highest calling. Naadya tanan. Teacher, engineer, basta pa? Doktor, abogado, attorney. Kano man? Ang pastor, mutulok. Unya, doktor, muayo sa mga tao nga dunay balatian espirituhanon. Dili man sila muayo, pero sila ang gamiton sa Ginoo. Doktor good? Para gabos doktor. Instrumento na po na sila para maayo ang kana nga tao.
ya sa balatian, naka-take na og tambal ng tawhana nga ilahang gi operahan. O, di ba? Dili na maayo kung walay ginatake nga tambal. Inana po na ang pastor. Gigamit sa Dios aron nga maayo ka ng tawhana. Abogado po ang pastor. Amen. So dili lalim, di ba? So gali ya sulod sa simbahan, mas mamati pa ng mga profesional kaysa pastor. Amen. Membro ra gud mo. Di ba? So, mga kaigsunan, moabot ang panahon sa paghukom nga kita matubang Diyos sa Dios og managsama lang ang atong sweldo o suhol nga atong mangkon unsa man kini. Siyempre kinabuhing walay katapusan. Amen. Pero pag abot lagi sa langit, na may magalahi ang ato ang maangkon, lahi na po ni siya nga kuan, is kining mga reward. Reward na siya. Pero diri nagiskot ni og kalawasan o kinabuhing walay katapusan. Managsama lang. Managsama lang ang atong maangkon. Pero kung manarbaho kag pag-ayo din sa bulaton sa Ginoo, syempre dako jud ka gasa o ganti nga maangkon nato dito sa langit. Dili lang kay kinabuhing walay katapusan. Amen. Basahon nato o tan-awon nato diri ang maong mapangitabo sa maong gisulti pa sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon sa dinaa, ang paghari sa Dios sama niini. Adunay tag-iya sa usa ka parasan nga milakaw sayo sa buntag aron pagpangitag mga tao nga iyang patrabahoon. Nga iyang pagtrabahoon. Aduna siya parasan. Mo na nga kay aduna man siya parasan kung literal nato ba nakinahanglan na siya trabante. Pero dili literal ato nang ikuan karon. Misugot siya sa paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka dinaryo ang adlaw ug gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagkalas 9, miadto na usab sa merkado og dito nakita niya pipila ka tawo nga nagtindog nga walay buhat. Busa mingon sa kanila, trabaho usab kamo sa akong parasan ug gatagan ko kamo gustong suhol. So, adunay sayo, alas 9, adunay alas 3, alas 5. Kisa maning sayo nga gi-imbita diri ang patrabahoon. Sayo nga patrabahoon. Sayo ka sila nga mitrabaho, kay salaman ang unang gitawag. Mao kini sila ang katawhan sa Dios nga maong taga-Israel. Amen. Mao kini sila ang taga-Israel nga katawhan sa Ginoo. Nga hangtod karon bisan og mga gahig ulo, apan kanunay ang Dios nagauban kanila nagaproteksyon. Bisag wala sila mituo kang Kristo. Kay tungod kay gi-preserve sila nga kinahanglan dili mapuo o dili mahanaw ang kanang nasod bisag og gamay kay nga nasod aron nga mapulpil og matuman ang kasulatan nga maong Biblia. Mao kini sila ang unang gipatrabaho sa Ginoo nga maong parasan gipatrabaho sila nga maong kalibutan nga gikinahanglan ipaila nila nga anaa kanila ang matuod nga Dios, ipaila nila ngadto sa mga tao ubang mga kanasuran. Masabtan pa jud nato ni karon Verse 4, busa mingon siya sa kanila, trabaho sa kamo sa akong parasan ug hatagan ko kamo hustong suhol. Una ngadto sila sa pagalas 12 ug sa pagalas 3 mao gihapon ang iyang gihimo. Unya sa hapit na kadto mo alas 5, hapit na mo alas 5, unya pangkat-up na pangkat-up na sa trabaho Ingon diri miadto siya sa merkado og didto nakakita sa glaing pipila ka tawo walay buhat. Siya nangutana kanila nganong giusikan man ninyo ang tibuok adlaw. Sila nanubag kay wala may patrabaho kanamo.
O mingon sa kanila, kung mao ka na trabaho, usab ka mo dito sa akong parasan. Ha? Trabaho usab ka mo sa akong parasan. Gamiton ko kamo. Aron nga isangyaw ninyo ang akong pulong. Mo ni gipasabot ini Trabaho mo. Go and make disciple to all nations, and baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Alas 5 na ha? Hapit na alas 5? Ha? Sa ato pa, hapit na yun human ang sakadlaw. Ha? Kinsa man ni sila? Ang ipatrabaho og hapit na alas 5, mao kini kita mga kaigsunan. Ha? Sanglit karong panahon na hapit naman mubalik ang Ginoo. Hapit na ang alas 5. So sa ato pa mga kaigsunan, hadool na yun ang pagbalik sa Ginoo. Ha? Kaya kini mga panghitabo ang manggod sa maong gisulti ni Jesus Christ, may tungod sa paghari sa Dios daw sama ni ini. Sukad manggod ni kani adto kini panghitabo sa panahon ni Jesus Christ hangtod sa iyang pagbalik ug naa na ta dito sa langit. Ha? Amen. Nakasulti si Jesus Christ ni kay gi-address po niya ngadto sa iyang makatawhan nga wala magatuo nganha kaniya. Kung magsugod ta sa panahon ni Jacob nga maong Israel, so how many years? Dugay kaayo. Before pa niabot si Jesus Christ, o niya nagsugod na po ang ato ang tuig nga 2,000 years na takaron. Bila na? 2021. Kana nga tuig, igasugod lang na sa tuig ni Jesus Christ. Wala pa'y labot atong tuig sa panahon nga na niabot ang nasud nga Israel. Wa pa kay nilabot kayo sa panahon ni kuan sa pag-ihap sa panahon ni Adan ug Eva. Basta ato gikan pa na ka Jesus Christ lang. Amen. Ngadto karon, so ang tuig nato wala nagpasabot nga 20-21 years old paning kalibutan. Kundi sumala pa sa mga Bible commentary is 12,000 to 20,000 na ang gidugayon. Ha? Ang atong kanang bitaw kwan katuigan. Ha? Ha? Kay atong tuig karon is apa man? Pila? 2021. Pero kung atuan ng ikuan jud i-add tanan sa bana-bana pa sa mga Bible theologian is 12 to 20,000 years old na ang kalibutan. Inana kadugay. So, kung magsugod na kan Jesus Christ sa ato pa, ya 2,000 pa lang takapin, adoon na yun ang cut-off. Siyempre, alas 5 na guta hapit nagsugod. So muna karon nga, nagaduol na yun ang pagbalik sa Ginoo. Kung sa pagmaday atong dugayan, nga hapit lang maday alas 5, ta nagsugod, nga gitawag sa Ginoo, gipatrabaho sa iyang parasan. Awa ha, basahon na itong pagbalik. Verse 6, unya sa hapit na kadto mo alas 5, miadto siya sa iyang sa merkado. O dito nakakita sa laing pipila ka adlaw nga walay buhat. Mo kini kita. Sa nangutana kanila nga nung giusikan man ninyo tibok adlaw. Sila nanubag kay wala may namitrabaho ka namo. Pingon sa kanila, kung mao ka na trabaho usab ka mo dito sa akong parasan. O ha? Sa pagsalop na sa adlaw. Ha? Sa ato pa, humana na ang kuan, ang trabaho kunuhay. Mao ni ang future. Ha? Mao ni ang future. Nga wala panhitabo. Kay ang verse 6 is mao man kining panahon na karon. Ang atong gihulat is ang pagsalop lang sa adlaw, ang pagbalik sa tong Ginoo nga modawat na tagsuhol. Ha? Sa pagsalop na sa adlaw, ang tag-iya bingon sa iyang kapatas. Kisa maning kapatas nga iyang gisugo, mga anghel. Tawaga ang mga trabahante, hugatagi sila sa ilang suhol. Una, pagsuhol katong ulahing gipatrabaho, o ipaulahi katong unang gipatrabaho. Kanong ipaulahi man ang unang nagtrabaho, masayo man sila.
kay mga bagulbulan, mga gaig ulo og mi-reject kang Ginoong Hesus Kristo. Gipauna hinuon tong ulahi. Dari hapit na 5. Gipauna hinuog hatag unya managsama ra pa jud nga suhol. Mao kana kita. Ha? Bisag ulahi kay ta nga gipatrabaho sa Ginoo nga nangalangad gana kaniya pero managsama ra ang atong naangkon og lipay pa jud kay ta kay pag-abot sa paghukom una pa jud ta nga makasulod dito sa langit. Amen. O kato Hinoong una nga mitrabaho kay tungod mi reject kan Jesus Christ ulahi hinuon sila. Taraw na to ha. Amang utagusa nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon gisuhulan sa usa ka denaryo. Busa sa pagduol na sa mga tao nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Labaw daw ang ilang madawat. Para usag-usa, kanila gihatagan usab og tagsa ka denaryo. Bisan og kana bitang bagulbulan gitagaan man gahapon sila og suhol. Mula kini taga Israel, gigugmag hapon sa Ginoo. Ha? Kay moabot man gapong panahon kanang ubang mga tao diraa mutuo maghapon na sa Ginoo. O wala nagpasabot kana silang tanan karuwa mituo sa Ginoong Hesus Kristo. Dili tanan ha kana may mga pipila ka mga Kristohanon po dira. Gali kaniadto pa lang in the early church daghan naman mapipila ka mga Kristohanon kaniadto. Nagtago-tago sila. Ginaluto sila hangtod nga midaghan po na sila dinaa karon. Mga pipila lang po nga mga mituo kan Jesus Christ. Ingon pa diri abi nila nga dako pa ang ilang madawat pero di ay managsama lang. Ingon dira sa verse 12, mingon sila kini matawhana nga ulang himong gipatrabaho nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras samtang kami nagtrabaho sa tibok adlaw nga pagod sa kainit apan bisan pa niini imo silang gihatag samang suhol nga imong gihatag kanamo. Gipauna sila o gatagan nakatilaw dayon sa maong suhol o sahod kay tungod kay mga buutan man. Pero sila wa man nila gitarong trabaho ang gipatrabaho sa Ginoo nga na kanila. Ang uban pa jud mga garbuso kayo matikpa karong ingnon mo na nga iwit jud sila. Kanus ama nila madawat ang suhol usahod. Siyempre pag human na sa 7 ka tuig nga dakong kagubot, the 7 years great tribulation. Nganong adunay 7 years great tribulation nga mag-reign sa Antichrist? To purify the people of Israel. Amen? Para i-purify, hinluan sila. Diha sila malimbungan ni Antichrist o niya diha karon makaingon sila nga oy di man juday ni tinuod nga Kristo o Misayas ato ang gituuhan karon. Ang ato di ang gilansang kani adto mao di tinuod nga Kristo o Misayas. Amen. Diha na sila mo tuog mo duos sa Ginoo o makabaton gihapon sila sa maong sahod. Amen. Nasabtan nato. Amen. Awa ha. Verse 13 agal mitubag sa usa kanila. Pamati ra wala ako maglimbong nimo. Kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon dawata ang imong suhol og pauli sa inyo. Mo'y akong gusto nga kitawhan nga ulahing gipatrabaho hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Nganong sama raman? Nagsama lagi tang tanan dito sa langit. Amen. Makaangko niya na wala ba di ay ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto. Una sina ka ba hinuon kay ako mahinatagon man kayo. Wala din naghisgot sa kwarta, kundi sa iyahang dakong gugma. Manghinatagon kaysa sa iyang gugma ngadto sa mga tao. Amen? Ingon sa wala ba di ay ako'y katungod sa paggamit sa akong gugma, sumala sa akong gusto kung kisa to'y akong luwason? Kamu magahi man kay mga ulo, di mamumutuo sa ako. So dito na ako, unahon. Luwason ako itong mga hintil. Una sina kanabay noon kay ako manghitagon man. O gitapos ni Jesus ang maong sambingay sa pag-ingon, busag katong naulahi, mahiuna. O katong nahiuna, maulahi. Amen? Amen, nasabta na to. Kay kita mga ihalas na nga masa nga.
apan ang tinuod nga sanga nga mikabit dinaa kang Jesus Christ giputol. Kay di pa mutuo kang Kristo o kita karon gipakabit dinaa sa maong punuan nga mao si Kristo. Basahon nato ha, dinaa sa sa Roma Kapitulo 11, basahon nato ha, mga ihalas lang nga sanga. Sa kinang ihalas? Dili tinuod ba, walay tag-iya. Naglantagaw. Kung nay iro nga naitag-iya, napoy iro dinaa sa kalasangan. Kung nay baboy nga nagbuhi sa yaha, napoy baboy din sa kalasangan. Muna gitawag baboy damo. Amen. Basahon nato ha, wa tay tag-iya apan ha gikaloy anta sa Ginoo. Roma 11 bersikulo 16 tanawa ha. 16 na sugod, Roma 11:16. Kung balaan ang unang tipik sa pan nga gihalad ngadto sa Dios, balaan usab ang kinatibukan niini. O kung balaan ang gamot sa kahoy, balaan usab ang mga sanga. Ang ubang mga sanga sa dili ihalas, mao tong mga Israel, dili ihalas. Nga kahoy olibo giputol o gisumpayan sa mga sanga sa ihalas. Nga kahoy olibo. Kamong dili Hudyo, mga hintil kita ni. Mao ang ihalas nga olibo. O nabatunan ninyo karon ang kalig-on o bandianong kinabuhi sa mga Hudyo. Busa ayaw ninyo kamayag katong gipamutol nga mga sanga. Dili daw nato sila hukman dayon. Ha? Dili nato sila kamayon. Nganong nagpagarbo man kamo? Kay sanglit tingali kani adto kining katawhan sa Roma, mga hintil man ni, garbo na kay sa kugilingon o gilahan na po tingaling gi-lockdown po at taga Israel. Muna ingon si Pablo din na nga ayaw na niyo buhata. Sanga lamang kamo o dili kamo ang nagbuhat sa gamot. Kung dili ang gamot maoy nagbuhi kaninyo. Tinuod man jud na kung walay gamot, wala po'y sanga. Amen. Dili ta mabuhi. Apan mo ingon ka, oo, giputol ang mga sanga aron ikasumpay ako. Tinuod ka na, giputol sila tungod kay wala man sila mutuo, apan wala kaputla tungod sa imong pagtuo, apan ayaw kini ipasigarbo. Hinuno, angay kang mahadlok, kung wala kaluy sa Dios ang tinuod gayud nga sanga, nga mga sanga, naguro na ka ba nga iyak kang kaluyan? Makita nato dinhi ang pagkamaluluyon o pagka-istrikto sa Dios. Istrikto siya ni ato nangapukan apan maluluyon kanimo kung magpabilin ka sa iyang kaluoy. Kay kung dili putlon ka usab o kumutuo na usab ang mga Hudyo, kumutuo daw ha? Panahon ni sa 7 years Great Tribulation nga moabot ang panahon nga mutuo po sila. O kumutuo na usab ang mga Hudyo, isumpay sila pagbalik kay makahimo man ang Dios diini. Ikaw nga dili Hudyo sama sa mga sanga sa ihalas nga olibo nga giputol og sukwahi sa kinaiyahan gisumpay sa dili ihalas nga olibo. Ang mga Hudyo sama sa dili ihalas nga olibo. Busa labi pang sayon sa Dios ang pagsumpay ni ini giputol nga mga sanga balik sa kauglingon nilang punuan. Muna kay gigugma man sa Dios ang Israel bisa og reject sila sa Ginoo. Wala nagpasabot nga gibiyaan na sila sa Ginoo. Bisan nagira karon nagluparay og mga bombers, missile kalaban gapon nila kayo hangtod karon ang Palestine kaniadto pa na sa panahon ni David og ni Goliath. Magsilingan ra guna sila. Sa maong nadungog na ko ganiha sa YouTube is balita. Unom ang namatay sa Gaza, diha man sa Palestine ang Gaza. Unom ang namatay sa Israel, 60 ang namatay sa Palestine. Basdagan sila. Mao na karon bisan og inana sila dili sila motuo sa Ginoo pero maabot ang panahon i-purify gahapon sila. Amen. Kay sila lagi ang tinuod nga mga saga. Pag abot sa panahon nga
nga maingon na ang Dios katama na ni kaning mga dili Hudiyo nga nangaluwas diha na karon moabot ang 7 ka tuig nga grabing kagubot. Ha? Maluwas gihapon ang taga-Israel. 25. Mga igsuon buot kong masayra ninyo ang sa katinago nga kamatuoran. Aron dili ka mo magmakalam. Itungod lagi kinaluwas ang taga-Roma, gitamay-tamay na kuno nila ang taga-Israel, di na maayo. Ha? Nagapoy kaluwasan ang Israel. Ha? Mao kini ang pagkatig-a sa katawhan sa Israel, mulungtad lamang hantod nga mahimpit ang gidaghanon sa mga dili Hudyo nga manuol sa Dios. Wala ka kabalo, basig ugma sunod nga mga bulan mingon na ang Dios tama na ni kaning mga naluwas nga mga dili Hudyo. Unya diha na pud moabot ang 7 ka tuig nga ma-purify ang mga taga Israel. Amen. Ha? Daghan man kayo ang makigubot sa ilaha ubang mga kanasuran. Mao ginakita karon daghan kay mga post dinaa sa Facebook, social media nga let us pray Israel. Dili mali nga mag-pray ta for protection them kay sila ang pinili sa Ginoo nga makatawhan o the nation nga kana bitong kaniadto pa nga kanunay uban ang Dios nga na kanila ug diha nagikan ang kaluwasan. Ha? Ha? Dili mali nga mag-pray ta. Mag-pray jud ta. Amen. Tuwa ta kabalo pa unsay maabot sa maabot nga panahon. Dili ko ta maingon di ta mo pray kay bisig mao na day na ang panahon. Mura pud nato gipunggan ang plano sa Ginoo. Ayaw. Kaya kung mo pray po daw ta, muna gipukan na itong plano sa Ginoo, kaya basig maon na day na di ay. Para ma-purify sa dili. Muampog hapon ta sila, labi na ang ilang kaluwasan. Nga may balik sila ganha sa Ginoo. Amen? Awa ha, in Revelation chapter 5, chapter 4 I mean, makita nato dira ang adunay pagsimba dito sa langit. Diri ata magtapos ha. Adunay pagsimba dito sa langit. Gipadayag kapitulo 4. Dira sa chapter 2 ug chapter 3, mao na dinaa ang mga hintil nga nagsimba sa Ginoo diha sa Asia Minor in Europe. Amen. So nagpasabot po kini nga kita mga hintil nagsimba sa Ginoo. Amen. Hangtod karon unya pag-abot sa panahon natingala ta dinha sa chapter 4 aduna ni pagsimba dito sa langit kay pang-rapture naman ta niini. Pag-abot sa chapter 5 pataas is mauna na ang 7 ka tuig nga grabing kagubot. Mo na ang mga taga-Israel nahibilin sa kalibutan. Gukdon sila. Tamayon sila ni Antichrist, limbungan sila. Awa ha? Verse 1, unya sa akong pananawon ingong panihuan, sayang nakita ko sa metabo sa unahan. Nakita ko ang sa kabinuksang puntahan dito sa langit, yabrihan daw ang langit. Ug ang tingog nga, nadungog ko na mga milanog sama sa katrumpeta, mingon ka nako sa kangari pakita ko kanimo unsay metabo human daw ni adtong panahon nga nagsimba ta sa Ginoo, nagtrabaho ta. Kay hapit na good ang alas 5 ta nagtrabaho. Amen. Hukom na yun. Diha gigamhan ako sa espiritu ug nakita ko dito sa langit ang sa katruno ug may naglingkod niini. Midan-ak ang iyang naong ingon sa mga mahalong bato sama sa haspi ug cornalina. Sa palibot og trono may bangaw nga ang kolor daw esmeralda. Gilibutan ang trono og 24 kalaing trono ug sa tagsa-tagsa ka trono may naglingkod nga pangulo nga nagbistig puti ug may mga koronang bulawan. Gikan sa trono ng gula ang mga kilat ug may mga dahunog ug lanog sa dalugdog ditoy 7 ka dinagutang mga sulo nga nagsiga atubangan sa trono. Okay na 7 ka espiritu sa Dios atubangan sa trono dihay sama sa dagat nga pildo tinaw sama sa kristal. Sa matag kili sa trono may 4 ka buhing binuhat nga nalukop sa mga mata sa tubangan ug sa likod. Ang unang buhing binuhat sama sa leon, ay ikaduha sama sa nating baka, ang ikatulo sa magdagway sa tao, o ikaupat sama sa naglupad nga agila. Ang tagsa-tagsa may unong kapako og nalukop sila sa mga mata, sa sulod o sa gawas. Wala sila'y hunong sa ilang pag-awit adlaw o gabi. Balaan ang Ginoong Dios kalabing gamhanan. Ang kaniadto ang karon og ang muanhi.
So matagi gayon nga ang upat ka buhing binuhat magdaig ug magpasalamat kaniya nga buhi sa hangturan nga naglingkod sa trono. Manghapa sa tubangan niya ang 24 ka pangulo ug magsimba kaniya. Iisa nila ang ilang mga korona at tubangan sa trono ug moingon, among Ginoo Dios, angay kang mudawa sa pagdaig ug pagpasidungog ug sa gahom. Kay ikaw may nagbuhat sa tanang butang o pinaagi sa mong pagbuhat, namugna ang tanan. Moni ang mga hintil nga nagsimba, nagpasalamat ngadto sa Ginoo na natin sa langit, pero ang makatawhan sa Israel naapa sa ubos. Nauna ta nga nakatilaw sa maong suhol o sahod sa Ginoo, naulahin ni noon ang mga Israel. Paghumana sila makaadto sa paghuman sa 7 years bit tribulation, diha na sila makaangkon sa maong suhol. Tama jud ang iyon sa Ginoo. Makauna tag dawat sa maong sahod nga ulahi mo ta nga kita trabaho. Sila nga kaniadto pa. Pero naulahi sila. Kita nga ulahi nga gipatrabaho, nahiuna. Tingano man, may paamang hintil. Dasig pagkay mo simba. Gipaila pa nila si Kristo maong maluluwas ngadto sa mga tao, ubang tao. Pero ang mga Hudyo, wala gyud magtuo kang Kristo. Amen. Pero moabot gihapon ang panahon nga motuo sila kang Kristo. Amen. Ha? Inana ang kasulatan nga mong Biblia. Pasalamat ta kay bisan og bag-o pa lang nang gipatrabaho sa Ginoo apan makadawat ka sa samang suhol nga maong kinabuhing walay katapusan. Amen. Amen. Inana kabuutan ng Ginoo. Muna iyang giingon ngadto sa mga tao nga iyahang gi-address diha sa katawhan sa Israel, wala ba ko'y katungod nga muhatag sa ako ang kwarta? Amen. Ako ani nang kwarta dinaan kung magliteral ta magliteral manguta is kwarta nga bahandi no daghag mabuhat, daghag mapalit, ha? Pero kini nga bahandi nga maong salapi, bahandi dinaa sa pagka may gugmaon sa akong Ginoo. Amen. Nga dato sa kaayo dinaa sa pagigugma. Ha? Bisan og karon pa lang ka naluwas nya namatay ka, kinabuhing walay katapusan gyapon ang imong maangkon. Dili kay rainbow ra ka kutob. Rainbow ra ka oy. Kaya ay ba nimo nga karon ra ka nito sa kuwaw nya namatay nagtinga na ka dawata si Kristo ha nya mituo ka kaya sing-kasing. Ingon di ka, yahaya na niya no, nabi usahin na mga pusuhan nun. Yahaya niya na, oy, dautan kayo na ba, tawhana, bayhana. Di ba kira? Ya karon kani sakit, yagi padawat sa Ginoo nya, mihilap yung tinun-anay sa Ginoo. Ya, malangit ra gihapon na, daghay pinana makasuhan nun, mura pong mapresiyo. Dahil na, oy, nadugay ko kung nangalagad. Ayaw na. Mura tayo mapresiyo gihapon ba? Kung gusto ka nga makadawat tayo sa mong suhol, pakamatay niya. Ayaw. Kung gusto ka makadawat tayo sa suhol, ibuhis buhay imong kinabuhi dito ato dito sa mga Muslim country. Wali si Kristo dito. E gusto makadawat dayon. Ha? Gusto na kang mo atubang sa Ginoo? Oh, di ba? So, kung maginana dito, oy, bahala mo diha. Di ba? So, mayroon lagi ang tao mo kuan sa istorya. So, muna nga, mabot ang panahon nga kita makaangkon ra lagi sa maong kinabuhing walay katapusan. Di man nga dili ta magpabili ni ining kalibutana kay ang atong tinuod lagi nga puloy-anan dito sa langit. Pilipos 3:20, unsa gingon din naa sa Pilipos 3:20, ingon pa si Pablo, apan ang atong puloy-anan atua sa langit o may nampun kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit ang Ginoong Hesu Kristo. Yung pa siya diri apagyod ilisda niya ang atong mga lawas nga may kamatayon. Kini nga lawas nga nay kamatayon ilisda ni
Sa lawas na nga mahimayaon sama sa iyaha, pinaagi sa gahom nga gamit niya sa pagmando sa tanan. Amen. Muna pasalamatan nato ang Ginoo bisan kita og hintil mga sanga nga ihalas way tag-iya pataka dalatag at kudra kaog mga sagbot ungad-ungad. Pero ang Ginoo milakaw, giimbita ka trabaho sa akong panasan. Maganindot ana no? Wala lang kay nag-ingon ang Ginoo nga na-post dia ng mga kuan ba nga nag-wanted. Kisay gusto mo trabaho dia. Oh, di ba? Kundi ang Ginoong Hesus Kristo mismo ang midul na kinahanglan mutuo mo kanako. Amen. Aron ikaw akong suhulan. Aron makaangkon ka sa maong kinabuhi ng walay katapusan. Amen. Roma Kapitulo 6, versikulo 23, ang bayad sa sala kamatayon. Apananggasa sa Dios mo ang kinabuhing walay katapusan, pinaagi kang Ginoong Hesus Kristo. Amen. So sa Kristo ra gyud ang dalan paingon sa langit. Nganong ang mga katawhan sa Israel di man sila makaangkon og kinabuhing walay katapusan. Wala nagpasabot hangad dili sa makadawat og kaluwasan kaniadto, daghan mga Israel kaniadto wala pa sa panahon ni Kristo. Lahi ilang kaluwasan kaniadto. Kaya wala pa man si Kristo. Amen. Nangaluwas na sila. Pero sa panahon ni Kristo, gikinahanglan kay si Kristo man ang kasuguan o the new covenant nga ilang dapat nga tuuhan, dapat mo tuo sila. Amen. Kay pinaagi kay Kristo maluwas kaysa ang balaod, bagong balaod. Amen. Nanga-erase na tong tanan nga daang balaod. Mutuman lang ka kang Kristo, muto kinasing-kasing, mo resulta yun na og pagtuman sa balaod. Amen. Apan ang mga taga-Israel sa panahon ni Jesus Christ until now, dili mo tuo kang Kristo, mo nagipamutol sila dinaa sa punuan o kita nga mga ihalas nga masanga gisumpay. Manang pasalamat ha. Amen. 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 Ha? Pasalamat na kay ihalas na watay tag-iya. Pero karon nanatay tag-iya ang Ginoo. Ha? Amen. Kasabta nato. Wala pa tingali miabot ang kaluwasan din niya sa kaato ang ginabuhat karon. Kung naunhan pata sa Buddhism, laghang kitag tuo. Palita katong tao nga upaw. Balita atong iring manawag daw customer, ganano. Pampabuinas. Unya natoy katong ilahang kuan, katong tukog-tukog ga ilahang kanang kuanan ug kanang kuan, kanang paramaso na naulo. Pampabuinas. So, sa ako na lang no, yadi tingay ta mo tuog langit. Kay diri arat na kanunay sa kalibutan. Di ba sila mutuo ang Hinduism o Buddhism o langit? Kay diri ara man yun na sa kalibutan. Mag-reincarnate ramang ka. Kinahanglan magbinuotan ka kay sunod. Magwapa ka kung pangit ka karon. Ang karma nila. Kanang usay tawag ana para ang imuhang kuan ba? Karma. Kana bitong imuhang maangkon sunod. Kung dautan ka, patay ka karon, tago-tago ka. Di man ka mahibaluan nga ipatay ni mo na, pero sunod ikaw na po'y patyon, ma-reincarnate ka. Makuan ba ka ng balos-balos ba? Kung dautan na dug kay ka, mahimo dug kang kuan, basig na mahimo pa inong kang kukok. Gusto ka mahimo kang kukok. Mano, binutan yun na sila. Mas buutan pa na sila kaysa makisuhanon. Binutan kini sila kay basig. Kung mamatay sila, mahimo na silang maayo sunod. Inas na mo tuo og langit og impyerno. O nang Hinduism o Buddhism. Muna sila ang ikatulong dakong relihiyon sa tibok kalibutan. So grabe no. So dili lalim. Pasalamat na kay bisan og island ta diri kanang si tawag ana agian pa og barko.
pero ning abot yung ang maayong balita din niya may tungod kang Kristo. Amen? Ha? Amen. Mamis punta kang Biblia kamaturan yun o walay pagpanglimbong. Amen? Muna nga pasalamat na sa Dios kay kita giluwas niya. Gipatrabaho ta niya sa parasan. Ha? Aron ipaila na to si Kristo nga to sa bang tao ug unya maka angkon kitag makadawat sa mong suhol nga maong kinabuhing walay katapusan. Excited na ba ka nga makaangkon ni ining kinabuhing walay katapusan? Amen. Ako excited na jud ko. Ha? Amen. So mao ni ang pulong nga nagapasidaan kanato sumala pa sa gingon ni Ginoong Hesukristo. Ang mga nauna, mao katong taga-Israel, may maulahi noon sila. Apat kita nga ulahi nga ipatrabaho, bago pa lang yun, pero kita hinuon ang makauna ug angkon sa maong langit o kinabuhing walay katapusan. Palakpakan na itong buwing nga Diyos. Pero kay gimahal pag-ayo sa Dios ang taga-Israel, bisag wala sila nagatuo kang Kristo, pero ginaproteksyonan gihapon sila. Una nga bisag daghan kayo mga laing kanasuran nga gusto kaayo mo kalaban sila, pero ang Dios nagauban kanunay gihapon kanila. Amen. Kay gusto sa Dios nga maluwas si gihapon sila. Kung may balik, dihaa sa punuan, nagikutol sila apan gusto sa Dios nga may balik sila. Mga panindog kitang tanan makaigsunan. Magaampo kita mga kaigsunan o pasalamatan nato ang atong buhay na Dios. Ginoong Dios, kalabing gamhanan, salamat kay Lord sa mga mensahe nga among nadungog ni ining kapuno. Nga ikaw nagtudlo nga ni kanamo og nagpahinumdom nga kami ang mga ihalas nga sanga. Dili kami tinuod ang maong sanga nga nakakabit nga na kanimo. Giputol nimo o Dios ang tinuod nga sanga nga nakakabit nga na kanimo kay dili man sila motuo nga na kanimo Ginoong Kristo. Apan kami nga mga ihalas nga sanga imuhang gikabit dinaa sa imong punuan nga ikaw Ginoong Kristo. Muna salamat Lord kay tungod kay nakita gyud namo ang imong dakong gugma ug ikaluy-an mi nimo Ginoo nga dili unta kami dapat kaluy-an. Apan tungod sa imong dakong gugma sumala pa sa 1:3:16 kay gigugma sa Dios ang tibuok kalibutan. Gipadala niya ang iyang bugtong anak. Aron tanan mo tuo nga anak kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan ug dili malaglag. Mausab kini kami o Dios. Kay kami anaaman ni ining kalibutan na nagisgot kini sa tibuok kalibutan, makatawhan. Mo na kami gigugma nimo pag-ayo Ginoo ug salamat Lord nga kami imuhang gigrasyahan. Kay kami imuhang manggigugma ug gikaluy-an mo Ginoo. Salamat jud Lord sa imuhang pagigugma nga ni kanamo Lord. Bisag pagko lang kami nga nagtrabaho diha sa imong parasan nga mao kini nga kalibutan sa dihang kami mituo nga na kanimo sa imong pag-imbita nga kami mo trabaho diha sa imong parasan kami pod midawat niini Lord. Salamat Lord kay makabaton po mi sa maong suhol Ginoo bisag hapit na o Dios ang imong pagbalik. Makaangkon kami sa maong kinabuhing walay katapusan unya nga imong gitagana nga ni kanamo Lord diha sa langit. Salamat kaayo Lord sa tanan-tanan. As we pray also Lord diha sa katawhan nimo Lord nga maong Israel nga padayon ka mga pamuhat nga na kanila. Nasay ka o Dios sa mga pangitabo dinaa sa maong lugar. Padayon ka mga protekta nga na kanila o ang imong gahom o ang imong pagigugma magpabilin nga na kanila o ang gugma ni Ginoong Jesucristo magpabilin nga na kanila. Maabot ang panahon o Dios sumala pa sa imong kasulatan nga motuo rig gahapon sila nga na kanila. O may balik sila diha sa imong punuan. Salamat kaayo sa imong nindot nga plano nga nakahanay Ginoo. Wala gayud nagmalampuson ang kaaway kay mas gamahadan man ka o Dios nga mas maayo nga nagaplano para sa among kaayuhan Ginoo. Salamat kay Lord. Muna kami padayon nga mula hutay sa pag-alagad nga na kanimo bisan sa kadaghan man o Dios ang mga pagsulay problema, mga pag-antos man nga miabot o midangat nga ni kanamo Ginoo. Among tan-awon nga ikaw nag-antos man gani og namatay kami usab Ginoo kinahanglan nga modawat ni ining tanan.
Kanasayad kami o Dios nga kami imong balikan Ginoo aron kwaon o para makaambit dinaa sa himayaon nga dapit nga maong langit. Salamat Lord. Dalaygon ang pangalan sa walay katapusan Ginoo kanimo lamang tanan kay mayaan mga pagtuboy, mga pagpasalamat. In Jesus mighty name. Amen and amen. Plakakan na tong Ginoo ang isip. Amen kayo igsono karong kapuno na dumugyo nato ang balaang pulong nga ato nadungog nga gikan sa itong pasto. O karong kapuno igsoon na naputi kita sa atong bahin sa ikapulo sa ato ang kinitaan sa tibuok semana. Nabay kwan special number. Ay, matag sa kalipay. Hatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Hatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Doon taayo sa likanya, malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Ambot Ginoong Diyos, laming gamanan ugad kami Ginoo nagapasalamat kami ugad karong kapunon ugad. Tungod kami man Ginoo nga imuhang katawan ugad nga usa ka ihalas Ginoo pan ang nanag-iya nga matuod Ginoo ikaw ra gyud nga nag-iya sa muang kinabuhi ugad. Mo na nga balaan kayo Ginoo. Kami Ginoo nagapasalamat gyud kanimo ugad. Kami nangalagad og niila gyud kanamo diya kanimo ugad. Og sa mga sa grasya Ginoo nga imong gihatag sa matag adlaw ugad nalangin Ginoo binas mga kamot nga nihatag karon ugad sa tibuok semana na pud mo ang pagpanarbaw ugad nga among madawat ang imong grasya ug panalangin kalig-on sa mong lawas nga imong gihatag dili ka namo ugad nga ikaw Ginoo nga kanunay gauban ka namo ugad kinintanan Ginoo mong gipasalig salamatan di kanimo nga among Dios nga among luluwas. Amen. Okay, so sa atong mga announcement karong Miyerkules padayon ang prayer meeting diri alas 7 magsugod. Alas 7 sa gabi magsugod. So mao na ato ang mga announcement. And next Sunday same time alas 3 gahapon sa hapon. Okay, so unya mag-meeting kadali ang mga young people, no. So wala man kana ato ang mga pahinumdum. Wato kita sa pag-close. Praise God. Salamat sa kalampusan sa atong panimbahon. Akong gihangyo ang tanan sa pagpanindo. Atong pasalamatan ang atong buhi nga Dios sa iyang mga pulong. Samtang atong pag-awiton, imo ang himaya o Dios. Hallelujah. Imo ang himaya o kadungganan. Ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko. Imo ang himaya o kadungganan. Ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo daygon ko. Gamhanan ka, nilagruso ka nga Diyos, walay sama ka nimo, walay sama ka nimo. Damanan ka, nilagruso ka nga Diyos, walay sama ka nimo, walay sama
kanimo gamhanan ka nan ka nilagros ka nga Dios walay sama kanimo walay sama kanimo walay sama kanimo walay sama kanimo. Kanimo nga balaan nga Dios dalaygon ka ining kahaponon. Ginoo, salamat Ginoo sa mong mensahe karon nga among nadungog Ginoo. Salamat usab Ginoo sa kapanahonan Ginoo nga managpadayon ang among pagpanimbahon nga walay disturbo Ginoo. Antang kami magapamauli Ginoo, teksyonik kami Ginoo. Bulag-bulag mo kami sa among pasatagsak panimalay Ginoo. Ihatod kami sa among panimalay Ginoo nga safety. Ining tanan Ginoo isalig sa ngalan. Amen.